Ako yung misin. Preto Lex. Yan na si paring Ali. Nagluto ko tuna ako sa bawon. Apasa ko niyo sa libon. Ano sana? Drawing ba na? Drawing lagi bro. Di ba ako magkalabit dyan? Ano to na? Wala, gikulata na kaluwi sa usang. Si Ali mo ko'y. Wala gito. Masakan? Masakan kaon ta? Kaon ta? Unsam ng tuna ha? Dapat yan ninong tuna? Mo ni tuna yung mong gingon? Karton. Ikaw mo na ni ha? Karton man. Karton. Higop sa bawah. Nya. Og karon mga kaili, ang tinuod nga tuna gibiradahan na ni Tatay Pisot aron makakaon ang iyang mga artista. Of course, dili mawala ang expert sa paghiwa sa lamas. Yung mga kaili, muna siya mong gibuhat pa kumanda og shooting. Magluto may og putay, nawa pa niyo matilawi. Kay kami ra may nitilaw. Tinudanay na ni ha? Tinudanay na siya mga kaili. Dili ni siya ingon niya. Dili na ni tsunami? Tsunami ha. Luto na gid ni siya nga especially para sa muang tanan. Ya. Tingin lang mga kaili nga kung magluto gani mo ani, adlipan nimo og gamay. Dayon naghiwa man ta, parang lami apila na tugkok ko. Di ba no? Yes, oy. Yes, ito pag Dili no. Yes, oy. Yes, oy. Yes, oy. Yes, kina importante dili no. Anong no man nga? Nagkuha ko ta, luto niya yung kang no. Lutuon ko na to na yes, gila siya. Yes. Yes or no. Guman silang siya, tuna. Ang tinudanay nga tuna, prepare na. Ana. Nga atong teacher, gandam naman. Samtang nagpreparar pas teacher sa Nagkuha sa to ang leksyon. leksyon. Impas ng tuna. Tsunami. Tsunami. Kenapa? Tetap bisa tau. Siya mo yung nagkuhan sa mga sabaw-sabaw kay Expert na siya ni. grabe sa ginapagbuyak dito. Expert siya ni. Di man siya pareha ni katong Idol Toto nga. Sa gula magtinunto to yan. Pil? Karton? Karton pa yun niya. Karton? Parat pagi tayo? Para nagbitsinan pa wala pag yun.